Hi guys, madung hapon na tong tanan. So karong hapon na guys, diya na sila nanay sa bahay. Diya na sila sida, nagpapalit tagalig ice cream. Grabe wa na ko kaila, di na mailhan. Grabe nang ituma. Mama! Uy, tinawag na be. Na? Gibilin na ba dig vitamins? Nga mo ito'y pinaka-importante. Ikan na may isugo ni nanay. Diyan, lahos pagpalit og ice cream. A toothbrush. Nabilin. Toothbrush diha. Awag iring bitos ubos. Alang labo nga nagkuang manang arang daghanan na pagkuan na mangganas ta puro ni ugma. Nagajid mingaw dari kay na naman sila. Wa pa mas reverse ning uli to sila pro mi ganiha ang gatid di nga matug magpanglin dari si ijang mani sa kunong panglinan kay gapon katong nanguha ko pag abli na sa unod kuan nanurok madaot dining mani og magsigi og uwan. Hinajik tunub-tunub ning kuan be. Hinajik pag ajo pag kuan ka jug tunub kay dahon sa ganas mga daot. Agnawga. Ang ganas ko na ni ugma. Jabe, nalipay ka dito sa pagbakasyon ni mo. Grabe, wala dyan ko kaila ni mo, be. Kaila ko ni mo. Pag-abot ni mo, wala ko kaila ni mo. Grabe imong naong, arang dake pag-usab. Grabing kaklase na ho. Grabing kuana. Abing itema na. Break mo klase. Macam beda ah. Item gud gahapon ka, kay ngano lagi palabi ka. Yeah. Palabi magligo mo na. Mako anak ko kanang up. Up mata. Lagi sige na. Sabi diha, magsige kag ligo kada adlaw. Pumuputi kag balik. Sige. Mura mo kag pailarog di kag taga bukid kay way undang-undang ligog dagat. Bukid da ay. Tiya. Tawag yung papa wa. Wa. Managpadas papa ma. Uy, padadun lang itlog. May si papa ra ba kay kanang pagkapasko kay ning palit si jag pangbag na pangbaji. Unsa to imong giimarites ganiya pag mata nimo? Kit ang mamitiri unsa? Si Mami Tiri ba kay nakakita si Jang nga si Papa nagbag o pangbaji nga bag. Unsa? Sa ato pa bag to jang uyab. Idi wow. Unsa? Unsa? Unsa day na ah? Silos ka? Si Makuha ng tading ice cream. Unsa may mong ingas imong papa? Pa. Awa, kay pinaskuhag di ka maingon. Mas kuhi ko. Pinaskuhag ko. Unsa may ingon? Ha? Unsa may ingon? Magpadas Papa. Muli man kaha. New Year, hapit nag New Year. January 3? Hapit na lagi, 28 na ron. Oh. Hindi ka January? Sabi ay item na tagnaong. Isus, bubintaha pa dito pag-ahagmar dyan. Di. Pag-imo ka dito, wala kag naog ingkan, wala kag naog igurot. Wala kag anak uguan, Arabo. Wala kag anak ni Jumel. Na! Kagwapong Jumel. Di, maot. Maot, maangay di ko. Aw, bawa ka dyan. Magamigo dahil di pa gwapo. Gwapo pa dyan imong papahoy. Mga nga laki imong amigo.
amigo body. Ngano day laki, di pwede mag-amigo laki baji. Friends. Onda si Papa man kay body mo iyang nagkanang amigo. Friends only. Friend man mag-una. Ay. Na! No. Mm. Maghugas kog motor pagpudjas bay ha. Uban ko. Adto uban-uban ha nakang kapalit tag ice cream hapon na. Daghay lamok. Magkuhan ka na tong cellphone nimo kaya natong kuhaon. Atong gamiton. Tablet ra imo adto kog kuhan na. Dalo dito. Ano di tanawan ng ganas guys, arang lamian na pud na basta magsigig uwan mga lami jud mga dahon tanawa. Na ayaw hikam pa may na. Na guys, anang pangkuan ugma na kay hapon naman. Maghugas ko sa motor. Ima. Na arang lami ang mga nawong lamig nawong gwapa kaadyo. Yo. Ngano laging nagmarites ka be? Ya. Mara to'y nakita bi mo nang gimarites. Kaw sibag na to. Ba ang tatay oy basta na just tatay always na magmarites diya si jahang duday. Duyan na nakadungit na. Jang duyanan. Yalan. Mias ganas uy. Mas lami jig na kuan na ay kamatis. Tapay daghang kapayas. Tapay kapayas. Wala sa trabaho nila, ini kalau saya sama kapo nagmasa sa bantag, mawa na muli na. Nawag ang motor guys. Aranang ka kuan. Shit out eh kus nagbayad ani. Salamat ka doon mo ma'am. Yeah. Muna hugasan kay rang bulinga. Kay sigig uwan dare. Sakyanan hoy padaplin. Matumba na kulot. Di anag mga gikagkuan. Gikan og California. Pasalo aja ko ni Roland ay wajan majabunay. Si mana na. Hala mo dias ilam silong. Kasi namalit ni mo. Ha? O ka nagpasalamat. Uy, ginaw ko bawal ni kan ani ngani daghay nga man intunsis ag ngani. No ko sliksyo wala ginaw ko ra naman kadyatis kuan. Aliana. Liana. Huy. Mau maglapo sa nina lagi. Ano man sa nina ano mo mo. Labon man. Di gilabon na na. Mama. Katagbi. Gummy worms. Bawal ra ba ni bi? Sila bigka ang dani. Nay na mo'y panay. Isabi tagay isabi. Kumusta bakasyon be? Kila. Grabing ito man nimo. Rang nami alban nimo katong day ka putian nimo. Karon mura na kag anak og Turko. Mura na kag anak ni Jumel. Turko. Ikaw, Beng, kamusta, Beng? Kuhaan kasi mong mama, Beng? Pagka namahaw, itago rin dito si Nasrip. Akala ka dalto. Akala ka dalto. Mama. Kuya lagi mo. Bantay ba si Jang nanay, oh? Panma. Hadlok jigjaan. Ton. Samaw man, Ton. Ton, samaw man. Ba. Ba. Ayaw, be. Ba. Kuya lagi ako. Oh. Iton. Mang. Ja. Mang. Wa na nanay. Bijaan na nanay. Wa na.
ang nanay. Hijaan ang nanay. Katawa. Wa na nanay. Hijaan na. Looy, giubo. Ma. Ma. Sige, barug. Sige. Lola. Push up ka man. Lag, sapot na. Sige, barug. Barug ton. Wala, bijaan ng tatay. Kay dugay mo barug. Wala, tatay. Barug. Barug kay watong tatay. Dali. Brum brum. Uy, brum brum. Lala. Dali. Anak pa bata dapit. Pawira ba? Na, wait. Pangita, pamagi. Walang luja. Ala. Itak na. Itak na, itak na. Dahil mo na ako na daw ako nagkuha. Sige. Yan, batabang ka? Ato tabangi pasag disa. Exercise. Sige. Sige. Walang luujang Dalton. Ayaw, be. Sige. Sige na. Sige, barug. Sige. Abat na sila.